And you only were Mr. and Mrs. Rolito Nugalan Jr. Congratulations. May God bless you. Guys, ready na kami guys mato dito sa kanang simbahan na diya ang brother dia. Kani guys ang brother na bunso. Nga karipod hapon din nga brother. Kuwang mikisa ka brother kay wala ka uli. Dinami dari dan ati Ruby si sister Indo. Kita-kita na naman ta dito guys. Ikaw kang sanina, di ba murag dayang? Agang sanina. Hindi okay ra ko no. Mubo ko no isog nga bisag nga na pero mubo. Okay ra ko no. Pwede dito simbahan nila di. Di. Tingnan na sa Jud. Diya guys, mo padung na mi karon didto diya. Sila ni Gia nauna na, sila Cristel kay magkuan pa kuno to sila, mag-picture pa. Nandiyan namang bisya guys, tagang pagumangken guys, katong isa ng pagumangken. Gwapo si ano. Gwapo si Angie. Hindi may. Kita tayo pa dito. Ha? Yes, Mama Julie, ugapa na. Namidari guys, kay make-upan ko no, pero di ko mag-makeup guys, kay basig maghila ko, murang dya kong no-giring. Hindi na akong talent. Di, bahala din yung talent. Ako wali din hata. Kani di Mama Nundoy. Karon kami may kita. Asa na ka tayo? Sa Cebu mi. Ata mo. Oo, kami Cebu, kaming duha. Lagi mo ko sa manang eh. Ato na mi dadto guys, so paminggiyan nagkita kasaras giyan dapit kay ganihar man to siyang buntag ning una kay nagpictorial sila. Kami nagkita guys, wala naman ko nagpa-make up kay diyan maghila ko magkalat-kalat nandiyan sang kay basig maghila ko ba diyan magpa-make up, wala naman ko nagpa-make up kay lakon ra magajud ko. Katos giyan no pa mi nagkitang giyag asa ra to siya. Atuan na to ah. Tuwa. Stereo rang gupahan. Kani guys sa puning brother. Hi. Hi guys. Sila na nagsita tayo guys. Oh. Ano yun? Saan yung bag? Ang pay-pay. Ano mada? Tatay guys, nakagwapa. Para mas nura. Wala na ba na kay kana naging trabaho may mo wala sa pagdili ko na Nay, sa may mong gibati nay, kulbaan ka nay. Ikaw tay sa may mong gibati tay. Okay naman ko. Okay ra ka. Wa ka maalimuti na mapa-electric pan sa likod. Yung ganit para meron na. Niyapa ko. Dan? Ha? May maliit lang? May I request our usherettes to please come here. And now, this
point of time, may I request Pastor Mark Manlano and Mom Evan Ron Manlano to do the honor in lighting the unity candle. And now, ladies and gentlemen, Mrs. Elizabeth Gomez. Mrs. Monica Huisto. Pastor Emmanuel Susukan. Mrs. Juliet Ilves. Our board sponsors, Mr. Ryan B. Barajas. Now, ladies and gentlemen, our fear sponsors, Mr. Joseph Amora. Our coin cutter. Dorothy Antigas and Rosalie Ganyan to, gangisi-ngisi. Angelo Malay Ngisi-ngisi. with Anilo Susukan. Janmar Purato. Christian James Campos. Please, Teresita. And now, our King Flower Rose will power God. Hail,
na inig minyo nila, tigid malangan ang paglambok sa bagong managtiayon. Si Dwight o si Flora May. Okay, salamat at nag-agmasimang pakpak ng mga ginikanan. Salamat sa Pinoon na inuban sila yun sa ilang mga anak. Karamad daw. Akong ngayon, si Dwight o si Flora May sa pagbaro. Dwight, do you take Flora May to be your lawful and wedded wife, to have and to hold from this day forward, for better and for worse, for richer and for poorer, in sickness and in health, until death do us part? Yes, Pastor. Flora May, do you take Dwight to be your lawful and wedded husband, to have and to hold from this day forward, for better and for worse, for richer and for poorer, in sickness and in health, until death do us part? Yes, Pastor. Ako binisaya aron nga Dwight, imo bang isaad karon natubangan kanamong tanan ilabi na sa Dios nga imong mahalon, panggaon, pasidunggan sa kalipay o kasakit, sa kamugaway o kalisod, tinalikdan ang tanan samtang may pinabuhi pa? Oo, basta. Ako sa akin, sa ato sa mga katikuhan na sa ikaw pa sa mga anak ko. Amen. Flora May, imo maghihapong isaad karon, tubangan ka namong tanan sa mga saksi, ilabi na sa Dios, kay imong mahalon, panggaon, pasidunggan sa kalipay, kasakit, sa kahamugaway o kalisod, tinalikdan ang tanan samtang may kinabuhi pa. O, Pastor, ang isaan sa tubangan sa Kamong duha, usahat pa karon, natubangan sa tanan, labi na sa Dios, na magminahalay kamo ang isa't-isa. Panggaon o magpinagiay, magpinasinungganay, sa kalipay o kasakit, sa kahamugaway o kalisod, tinalikdan ang tanan, sa pagtuman sa inyong responsibilidad, samtang may kinabuhi pa. Oo, Pastor. O, Pastor. Salamat. Nakabay sing-sing. There is a program on sing-sing way, pero ako lang unahon naman kay ang akong assistant, Pastor Lito Balo, siya ang explain sa Bible, sa ang sing-sing, dako kayo o mensahe alang sa tanan. Way sinugdan, way katapusan, sama sa Ginoo. Ang ilang gugma, iturok, murag waping ba, murag uhog. Pero, ang ilang panaad, way katapusan. Yan daw saan. Ang gi-analyze ang sing-sing. Isgot ang kasaysayan, why kasaysayan nagsulti o. Ngano nga ang sing-sing? Kinsay nag-invento sa sing-sing. Puti pasabot nga, kung tinuod ang ilang gugma sa usap-usan na maminyo, makadaog-usap sila sa bisan unsa nga mga pagsulay, challenges sa kinabuhi. Doy kanay musulti nagtugal Flora May o Dwight sa imong pagtaon niya na makahulugan o misteryoso nga butang na maway na himong tanghaga sa atong panahon karon labi na sa kaming Sugod sa lokatoy na itong panagila, dito ko na daghan mo struggle, daghan mo challenges nga ako sa kinabuhi. Nasahan ka na ako. Sabi ko din mo kung pasugod. Then, andyan, salamat nila tatay sa mga best friend kay sila tatay mga nagkawan ng mga di dyan na rin mabana.
pananaw, dapat di mo. Pero pananaw, blessing ito na ako. Kay natuman man sa pa nagsigong ako po sa Ginoo nga kana bisag musulod ng kasa akong pagtuo. Kuha na ito, pag larga na sa ginawa, mag-expect nga nagsunod ka, trabaho. Diyan karoon na naman sa lain stage sa itong kinabuhi. Nag-minyo na ito. May kasali mo, loyal ko niyo mo, honor ko niyo mo, responsibilidad ko, protekta ko niyo mo ang sa mga buhay pata. Sa atong kamatasan, salamat ko sa dako sa Ginoo nga karon nga momento panagyaw sa daghang nagasa. Dan karon na Hesus. Pahigugman nimo padali sa pagsagi sa sisi. Ang tulad ko ba sa Ginoo magbubanta, kumasa, nasig ta sa Ginoo sa atong pagtuo. Alam mo. Doy, gwapo lagi ka nun. Katong nakita ta, wadyo ko nag-imagine nga magkasagod ta kay kupusit makasang gusto. Pero nag-ampo ko sa Ginoo nga tagaan ko laki nga putian. Pero ano bang grabe magito mahinog hata. Mao nga pasensya ka adyo kay pila pagkakatuig nga nagantos wa man sa kita nimo. Kay puti ko hangi pangadyo pero ano magito man may ihatag nga manguyabay sa Ginoo. Ang gihatag day sa Ginoo nga tao na ho sa gitumon. Kunti mo pero kasing-kasing. Tangad po sa gugma sa Ginoo dire na wani sa tuguti nga dito ko sa puti o panit pupilit pero dahil kinabuhi mapilit. Doy ka nang salamat ka sa imong pagkantos ug dugay nga panahon. Salamat nga wala ka pudya bisan sa mga pagtamay nga gibuhat diha nimo. Ja. Karon nakapadadyon ka. Tungod mo gani sa imong paggerog-gerog sa imong managgerog-gerog na hinuot ko. Tanaw karon ni abot sa punto nga mag-usa mata isip asawa ba na. Ug doy ang isaad nimo nga hangtod ni nga kasing-kasing mo pitik ikaw ra diyang piliton sa kasakit ug kalipay pabiling ko sa imong gilid nga imong masampit ug mosuporta nimo as your wife sa panahon nga mag-uka na ako para namadyan ka sa panahon nga malipay ka na ako nga mas malipay pa jud para nimo. Padadyon lang ta sa pagpangalagad sa Ginoo kay tanang problema at karang masulbad basta ang Ginoo naa sa atong kinabuhi. Basta doy na ako mo alagad nimo sa atong mga umaabot ng mga Ninja Turtles. Doy daghan ka salamat sa kong mga respeto nimo ra dyan na nahag na sa wadyan. So ning sing-sing ipaslak ni sa imong kamot kay mo ni sumpay sa ang gugwa nimo ang isaan nimo nga sa tibok ng kinabuhi ikaw ra dyan ni gugwa. I love you too, Doy. Salamat ha. Pwede balik mo lingkod. Kami, di ba isaan na sa inyong kami niyon, sa inyong panimalay, inyong isaan sa Ginoo, sa ato, sa mga nahimong saksi karon na magpadayon mo, mangalagad sa Ginoo, o ang rason na kita makapadayon, kinahanglan kita ang atong espiritualong kabay at manon, dili na ito ibuwag sa Ginoo sa atong kinabuhi. Hindi ba nag-isaan sa Ginoo? Salamat kayo, no? So, mo ano siya ang atong amo po lang nga pag
hatag kita inumdum sa tansya. Kung sa man ang gipiyal sa Ginoo sa inyo ha, inumdumi ang pinihalan. Sila ang atong second parents. Panahon sa kalisod, problema, na amoy kadugulan. Mga gwapo o mga gwapo. Ang ilang mga tambag o mga pahamangno, labi na ang pag-ambo. Dako, kini o kaulugan sa inyong kinabuhi. Yan din single pa to. Karon, couple. By the authority bestowed upon me, by the Republic of the Philippines, in the presence of our Almighty God and of its assembly, I pronounce you husband and wife, whom God hath joined together. Let no one put asunder. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Ladies and gentlemen, it is my honor to present to you the newlywed Mr. and Mrs. Rolito Nugalan Jr. Congratulations. May God bless you. Para. Pag inyong lighting kandol, no? Aron nga, mapit na sa ban. Huwag inyong doha ka kandol, kaya tagsan yung kandol kay naiganin nyo rin. Applause. And let's welcome our newlywed in the recessional march.
Again, let's welcome our newlywed in the recessional bars. A round of applause, please. Wala ito sa karoon na bakwa. Okay, ang gihangyo pabilin lang ang ginikanan sa atong parents. Pwede nung makalingkod balik ko. Bawa to. Let's just sige. Miss Booking. One. Let's go forward. Two. Tayo. Ano? Picture sa mga naong pinabas ko ay sa tahon. Sige. 1, 2, 3, go! Si Mayor nakapunit. Uno, dos, tres, derecha. Kasama na. Atong panahon ko nang nakasaw. Yan. Teres yan. Sige. Yan sa atong unahon kay. Alin, ma'am. Kasi sa mga yung nabati, ma'am, na nakasaw na dito sa buho. Hoy! Okay. O, nalipay na sila na nakatawat